Sa sagunsong pagsaka sa COVID-19 cases sa Davao City, wala na'y bakanteng COVID-19 ICU bed sa Southern Philippines Medical Center. Dugang detalye sa live report ni Argil Relator. Argil. Sara, gawa sa fully occupied na nga ICU beds, gamay na lang sa bangkulang, mapuno na ang ward beds sa SPMC. Nisaka na sa tayong 3 digits ang ihap sa bagong kaso sa COVID-19 sa Davao City. Gani sa Southern Philippines Medical Center nga primary COVID-19 hospital sa syudad. Wala na'y bakante nga COVID-19 ICU beds. For the past 4 days, 100% atong ICU, no? Then karon ang atong isolation ward for the COVID is 93%. So that's alarming. Busa, maglisod na og dawat karon og critical COVID-19 patients ang ospital. But we're trying our best na katong nag-improve, runs out siya sa ICU. But the problem is, nayatay 15 kabok waiting outside SPMC for that matter. So that's why I think private hospitals are also doing their best, no? Nag-open na po yata sila for this. Hinoon, dili pa puno ang mga temporary treatment and monitoring facilities alang sa mga asymptomatic patients. Ablihan na sa mga isolation facilities sa Turil nga naay 491 nga bed capacity. Tungod sa parayong pagsaka sa kaso, posible matud pa nga ibalik ang paggamit sa bagong food and medicine pass. Nang hinaot ang Davao City LGU nga dili magpadayon ang pagsaka sa kaso sa COVID-19, aron dili na isaka ang level sa quarantine classification sa syudad. Sa level sa Davao City COVID-19 Task Force, wala tayong ana na discussions sa Sir James, no? Because of course, dinha sa ato ang task force, naapo dinha ang recovery cluster, which of course is the group na dili gina sila gusto nga mag-ECQ ta or mag-MECQ ta because they're trying to balance ang ato ang economy. Yes, ang ato ang health regulation, ang ato ang COVID-19 response, ang ato ang recovery. Dako usab kuno epekto sa ekonomiya kung ipailawom sa MECQ o ECQ ang Davao City. Sara, kung doon na makarecover gikan sa COVID ICU, that's the time na makadawat na sab og critical COVID patients ang SPMC. Sara. Okay, dagang salamat, Argil Relator.